Our dear God, Heavenly Father, thank you so much for being with us throughout our day. Dear Father, as we start learning our lesson for this week, for Sunday and Monday, may it be, dear Father, that we will understand your words this evening so that, dear Father, somehow through your words we will apply it in our daily lives, dear Father, and we can share this to others. Thank you so much for hearing and answering all of our prayers. Forgive us from all of our sins. In Jesus' name we pray. Amen. So, mga kapaglaom, lesson 5 of third quarter of this year, all to the glory of God. If you have your Bibles with you, or electronic Bibles, palihog kog abri, dara sa 1 Corinthians 10:31. Nagaingon siya, therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do it all to the glory of God. So, in context mga kapaglaom sa ato ang leksyon, no? Si Apostle Paul, ang na-focus gid siya sa iyang ministry diri sa syudad sa Corinth, no? Sa ato mga previous nga mga discussions, kabalo kita nga ang Corinth during this time mura siya sentro siya or syudad gid siyang let's just say siguro karon more siya, let's say nga same siya siguro sa Cagayan or Cebu City, Davao City, or even sa Manila, or kung sa gawas pa, kanang sa Boston, sa Massachusetts, or sa New York. Marang bitaw siya dako kay siya nga pangalan nga syudad. Unya diri si Apostle Paul nagkandak sa iyang ministry, no? We have discussed nga katong last sa mga previous nga mga Sabbath School lessons nga ang ubang tao diri kanang na-divide sila kay dili tungod sa issue sa pagtuo, pero ang issue nila kay tungod kinsay maayo muwali. Pero ato po natun-an diri sa Corinth magud kay syudad man gud ni siya, kanang marag klase-klase sa mga sala naagi diri. Unya ang ilag yung main diri gid nga religious nga practices gid diri kay pagan practice or mga pagano na sila yung mga Diyos nila diri. Unya sa ila magud diri sa Corinth magud na ay mga butang nga kanang na ay mga acts nila diri or mga binuhatan nga even though nga dili siya angay or supak siya sa balad sa Ginoo kay tungod kay wa magud sila kabaloon sa ni siya, para sila okay lang kay siguro tungod kay dugay na nila ginabuhat or tradisyon na lang ni siya. So muna ilan lang gyapon ginapadayon og buhat. So murag okay ra to sila kay as long as murag mo may ginabuhat sa among mga ang ginabuhat sa ilang mga parents sa owner, sa ilang mga lulos or na sa una o sa ilang mga religious leaders sa ilang mga simbahan sa pagan nila nga mga simba. Okay lang sa ila. Pero pag sulod ni Paul diri sa kaninga syudad, mo na nga nang naaging nangabago. Pero ang naisgot diri gayud kay kanigid sa Corinth kanigid ang sexual immorality gid og ang idolatry. So na sila yung mga Diyos. So di ba nakita to mga kapaglaom nga ang kani siya nga issue sa una naagya pun tay mga issues diri karon. Pero ato makatunan gid kung giyon sa pod pag-handle ni Paul sa kaning mga issues nila sa una. Kay tungod manggod kay ato nabasa sa atong key text, di ba? Ato basahon balik, therefore whether you eat or drink, whatever you do, do it all for the glory of God. Somehow it connect siya sa atong mga choices in life in connection sa atong mga panglawas pod. So kini siya kaning kitong magud it affects also sa body pod mo na kanamoni siyang ginaisgot sa atong lection last week. So karon ang ginaisgot na karon ni Paul manggod kay when he was there, when he already conduct his ministry, kanang tungod sa iyang pagwali kay
of course, for the information of everyone, nga sa katong wala kabasa, during this time, dili ramon po good si Paul ang nagwali ra po, diri napod sila Cephas, napod sila Apollos, diri, mo bitaw to sa atong previous lessons nga mura na divide ang simbahan, katong nanga-convert na bitaw, nga nausab na ilang pagtuo, pero tungod kay, namagod tay mga klase-klase nga mga preachers ani nga time, murag ang ilang loyalty naman hinoon, tuwa na didto. Murag na-focus na bitaw sa kung kinsa ang gawali kaysa kinsa ang giwalihan. So, mo ni siya diri. So, sa kani nga time, in context lang po ani nga time, na actually gyud na nangausab. Nangausab na gidawat na nila ang mga mensahe. No? Pero, sa atong lection sa Sunday, atong makita diri, knowledge versus love. Atong makita diri nga kanang katong manggod mga bago nga mga converts, no, kanang si Paul manggod kanang dugay na kay ni siya ang syudad sa Corinth, si Paul bago pa. So it means nga the people who lived there na sila mga practices since before pa gyud. Siguro kanang katong mga naabtan ni Paul nga mga adults na moto ilang ang ilang livelihood, ang ilang kultura so na in a religious sense kay mo na to ilang sugad pa sa pagkabata, mo na gid sa ilang ila po nadala sa pagkadagko nila. So diri it mean dili pasabot po di ay kato sa kapanahon ni Paul nga ilang nadawat ang mensahe, nag-usab sila, pero ang ilang kultura o ilang kinaiya nga ilang practices sa una somehow nagpabilin ra gid gihapon. No, nagpabilin na gid gihapon. So, naa diri kanang ang gihisgutan diri sa atong lection manggod kay kanang about pagan temples onya kanang pagan temples and also sa meat. Ang practice manggod sa una mga kapaglaom sa mga pagano, no. Sometimes magdala sila og unod or meat dito sa simbahan para ilang i-offer or ilang ihalad dito sa ilang mga Diyos. Mo na ilang kinaya sa una, mo na ilang practice sa una, no? But ang kaniyang mga magtotoo magud nga dugay na kanang ang pangutana magud naabay issue ani sa unod, pwede ra ba ni siya kanon or dili, pasagdan ra ba kani siya? Ang ilang magud ani ang katungga ang nasa pagtuo makaingon gid sila even kita nga pwede ra ba na siya makaon ko ihalad buto na to be honest bitaw gid pwede ra ba gid baya ngano man una kay kung gatuta sa sugo sa kung gatuman ta sa sugo sa Dios ato nakita dara nga wala gyud uban nga Ginoo gawas sa Dios wa gilaing ang Ginoo. So it means nga kung naamoy mga Dios kato siya wala to sila gahom, wala to sila authority, di mo po to sila buhi, mga kahoy raman to sila or mga simento raman to ilang mga giporman nila nga mga Diyos. So wala gitoy, murag wala ra gito siya pulos. No. So pero katong manggong mga bag-o nga na convert manggod. Mga bago convert sa during this time manggod. Kanang medyo dili pa kay sila ingana kakwan ba kanang wala pa sila naanad diay nga kanang sa kaning nga analogy nga gigamit sa atong leksyon nga kanang ay okay ra man day na para magud sila kung ilan ang buhaton murag disrespect gapon ba kay tungod kay mo magud ilang giandan mo bitaw nga ilang gihalad sa ilang mga Dios nila. So anong karon man nimo nga para mo na sa ilaha. So murag na kanang somehow murag muscle memory guro kanang murag wala gyapon nagpalayo gyapon na sa ilaha ba. So mo ni siya kanang sa mga Kristiyano manggod or sa katong Christians nga nagdugay na para gid sa to nga ay wala ra man gyud na siya pwede ra gid na buto na pwede ra gid na siya kay ano man kay again wala ra man na siya gahom kana nga Dios niya patay man na siya unya murag sayang ang gibutang niyo dara nga pagkaon nga pwede unta na siya pwede unta na siya nga makonsumo sa kaning buhi sa mga buhi. Pero ato nakita magud diri mangyud kay katumagong sila mga bago nga mga na-convert in the sense nga bago pa manggod sila. Bago pa sila na nga convert by dili pa sabot nga kung bago ka na ka diri nagtuo na ka sa Ginoong Hesus ang imo mga kinaiha sa una mga wagtang to siya diretso.
dili man gud nga na mga kapaglaom, no? Atong mo ni atong na kwandiri na matun-an kay ang kang gidivide ni siya ni Apostle Paul sa duwa. Ang katong mga tao nga katong naging bitaw sila katong unod nga gihalad sa mga Dios kanang kung okay ra ba to siya kanon, ang gi-classify ana ni Apostle Paul kay mga strong. Ang katong mga tao nga gibutang katong gihalad ang unod or ang meat dito sa ilang idols, onya dili nila kanon kay tungod kay na sila mga konsensya or murag feel disrespect. Ang gi-classify ni Apostle Paul ana sila kay weak dili in the sense nga weak sila sa temptation, dili mga ingana, but tungod man good kay weak pa sila katungod kay they are not fully matured yet. Mura bitaw gyud og kuan bitaw, mura sila og baby pa sila ba. Di ba mura somehow naka-discuss kay punta sa atong previous lessons ana, or mo na among gi-discuss kapag laom sa last week na mo nga discussion sa Let's Pray. Sa Let's Pray no nga mura gyud po sila baby. Kana magud nga tay mura gyud po sila og baby. Babies pa sila ba nga bag-o pa sila sa pagtuo. So it means nga dili pagid sila anad pa manggod. So same day na siya makaigsunan mga kapaglaom day sa ato ang time karon. Some of us are very knowledgeable manggod kay ta, but kulang ta og gugma. Muning issue sa una pod dito sa Corinth, no nga ato pod napod na siya karon presently. Naa dito mga early Christians nga they are knowledgeable na manggod, pero kulang sila sa gugma. They don't show love towards sa mga bag-on nga nisulod sa simbahan or mga bago converts for Christ. Mo po ni siyang issue diri. Manggod kay sa ato makatunan sa Sunday manggod, we can be knowledgeable. We can memorize the Bible from cover to cover, pero you can still lack love. Pwede gyapon ka nga dili ka mag-show og gugma. Kung knowledgeable manggod ka nga wala kay gugma, kanang judgmental lagid kay kaana. Ato nakatunan namo sa katon sa ako experience gyud kanang so especially sa mga bag-o pa gyud or kanang mga missionaries bitaw nga bag-o pa ni sulod sa ilang area, sa ilang field. Dili ka diretso mo mensahe diretso. Dili ka diretso nga muhatag ka nga imoy point out din ay ilang mga sala nga hala pag imo nang buhaton padayon na nimo nga sala, padayon na nimo or ikaw mismo kapaglaom imperno jud ka na gid. Naku ingana tong approach perminti. Somehow, of course, because we hold the truth, man good, mga kapaglaom, di ba? If we believe all the doctrines nato diri sa Biblia, somehow we are bringing the truth. We are bringing the truth. Pero dapat di ay naay sakto nga approach on how we spread the truth. Kaya ang tendencies na mga kapaglaom, ang mga bagong mga converts, nagtuon, nag-ilaw, gidawat si Ginoong Hesus. Ilan gidawat pa tungod sa atong ginapang-ingon, nga somehow tinod man di, pero sa kanang ang pag-approach na to kay mali. Nag-U-turn na hinon sila, nibalik noon sila, kay dili tungod sa simbahan, but tungod sa atong pag-approach. Anya ila gini-address by dayon kay ang simbahan dayon. So mo ni siya ato ni siya makatunan nga kailangan giday siya og kanang compassion sa mga bago nga converts kay kani sila mga koy tandugunon pagid kay ni sila. Amo nakatunan gid sa nagtudloan ni kay ang akong lolo nga previously anang executive secretary siya for CPUC. No, ingid siya nga kung wala gyud friends nga kanang friends ang mga bago converts sa simbahan, and if wala tay ipakita po nga gugma sa katong mga bago mga converts na dili na nila mabati, murag isa ra gid or kaduwaran na sila mosimba unya mo balik na sila kung asa na sila gikan. So that is why manggod kanang it is important that we show love. Dapat na ay balance, no?
We are knowledgeable sa truth, but we should kanang show it sa sakto nga pamaagi. Mo na actually manggod kanang dili pasabot nga ikaw nang pinaka-bright dara. Ikaw nakabalo na ka sa Biblia, muna sa atong mga workers nato. Importante jud kay ni. Actually, it's not only for the workers, it's for each and every one of us. Muna sa ako ang kanang ko, if not a viewer diri nga mga bag-o nga muskwila o theology, no? Muna actually ang isa sa mga challenges or sakit nila, kitungod kay baga pag yun na sa ilang kaugalingon nga, ilagid muminsahe gid sila, kulang sila og strategy o unsaon nila pag-approach. Mo bitaw nga naiuban nga dili ganan maminaw. Dili ganan maminaw kay tungod kay ang pag-approach manggod nato mali. Even though we carry the truth, di ba? How ironic. Ironic kay siya nga we hold the truth pero mali gid gyapon natong pamaagi. Wala gyapon dili gyapon nila ginadawat. So importante jud kaayo nga we should show compassion to those. Muna ka na atong sila alagaon. Kay napa na sila naandan sa una. So in our time today, so if gikan na siya sa lain denomination, unya mo na ilang practices, do not judge them. Do not judge them gayon. No, guide them. No, because we are not perfect. All of us are not perfect. Even though nga nanata diri, we are kanang ato na kinabuhi kanang ang pagka-Kristiyano, dili pasabot nga dili na puta angay gayran. Kailangan puta guidance. Samot na sila nga bago pa sila nga ilang gidawat. Kaya again, mao ba na ilang gidak-an. Dara ba sila gikan nga gamay pa sila unya dara na sila na usab kanang dagko na sila. Maybe late teens or young adults or late adults. So, ilang kinabuhi mo na ba na? Gikan sila og bisyo, gikan sila og sugal, gikan sila og kanang practice la sa lain denomination. Yes. Mga wagtang na siya, but step by step gyud na siya. And dapat kita nga gagunit sa kanang we hold to the people who are holding the truth. We should guide them because ang paglakaw uban sa Ginoo walay katapusan. Mobitaw po na ang reality karon manggod kanang ang sa ato ang gikan na sa sulod mugawas. Nantawara gud na gikan na gud sa sulod. Unya mugawas. Ang gikan sa gawas mo nagdugay naman hinuon. Kasi ang paglakaw uban sa Ginoo daily na siya. Taman gyud na siya kung kanus atataman diri sa kalibutan. Ang guidance sa Ginoo dapat each and every day of our lives. Morning, noon, and evening. Kung unsa man to edad, kung bata pa ta, teenagers pa ta, young adults, late adults, senior na ta, maskin pag we are working in the ministry, kailangan ta ani. We have to show love. Love and knowledge should balance one another. Kay kung dili magunig ipalabora nato perminti ang knowledge, problema po siya. Pero kung gugma ra po perminti, kung sa'y pasabot kung gugma perminti nga ang knowledge na paubos pod, perminti na lang po nimo ginatolerate nga masking kadaghan niya gibuhat. Dili na po na siya maayo. Pero kita, silbing kita mo guide, dili po nato sila ingon nga maimpierno na pod kaana. Muingon ta in a way, respectfully, kana ma-remind gid sila, kana makita bito nila nga concerned sila sa atoa, nga nakitaan po nila nga this is out of love, not out of hate. Mo na to kay mo ni ang sakit sa una sa mga mo ni sakit sa una sa taga Corinth, no? So mo ni ato mabasa sa 1 Corinthians diri sa atong lection. So mo ni ang atong pong ma-proceed ta sa let's proceed to Monday. So ang Monday mga kapaglaom is selfless love. Unya ang context ani mga kaigsunon kay nindot kay siya. Nice kid kay siya. Kay si Paul manggod, it is talking about the rights of Paul. Nga na mga kwan ba?
ang atong mga rights bitaw kita ka ng mga sa western manggod or sa America perminti gina nila gina-brought up, this is my right, I have the right to do this, I have the right to do that, rights. Kita pod mga Pilipino napod tay mga rights, pod no, kanang if makita get nila nga murag kanang feeling nila nga uy murag dapat di man ka mangyana pero kabalo man ka sa imong rights mo na imong ingon nga I have this right may pagkita din ka og ebidensya or papeles dayon nga oy nakoy katungdanan nga buhaton ni nako. So moni it's talking about the rights ni Apostle Paul and actually generally the rights of isa pod siya ka ministro, no. Diri ni siya na base sa 1 Corinthians 9. Ato mabasa na dira sa 1 Corinthians 9, 1 through 6. So if you have your Bibles with you, please do open that or please mark that. Diri ni siya ang atong sa Monday. So, nakaingon siya diri nga, kanang, in context-wise, kanang it is about serving the church. Kung say right niya. So, say right. So, ato mabasa diri nga, kana atong makita diri sa 1 Corinthians 9 nga si Paul as an apostle nagid siya right to be fed by the congregation. Nagid siya right kay gawas ana atong mabasa nga to those people nga ganahan pa maminaw kay Paul somehow ginaserbisyohan nila si Paul by giving food and water which Paul has its rights manggod kay napod siya right kay tungod somehow nagwali man siya, nagserbisyo man siya. Okay, dili pasabot ato lang pud iklarohon. Right gani pud ang pasabot pud sa right kanang wala siya nag-demand, no. Wala siya nag-demand, mura siya right na siya niya ba nga dapat kanang dili po siya ingon nga dapat kanang right na siya kanang makadawat gid siya ingana nga mga serbisyo balik ba. No, may nga na bitaw. So dili wala siya nagdemand nga kay tungod ka ako'y nagwali ko si munya ganahan ka sa akong wali. Kanang dapat imo kong tagag pagkaon. Dapat imo ko tagaan og shelter, dapat kung sa ato pa nga time, dapat imo ko tagag sakyanan. Dili na siya pasabot sa right sa atong konteksto diri sa ato ang leksyon. So isa pa gyud. Right kanang napat na siya katungdanan in verse 5 kana na siya right nga kana mag-asawa kana na siya kauban nga asawa si Cephas or si Peter nga kani si Apostle Peter nga directly kadong leader sa mga disciples ni Ginoong Hesus kanang in our lesson nani siya ginadadala nga asawa, no. So naay right si Paul during this time kanang single na maguni si Paul ani during this time. So wala siya nagminyo o balik. Even though yes, he has his rights during siyang time dito, pwede gid siya nga magminyo dito, pwede siya katong siguro di pa man minyo diretso, siguro mag-uyab-uyab pa siguro and eventually magminyo, pero wala na niya buhat. Generally speaking, he has the right to do so. Napod siya right not to perform maintenance work. Kanang pwede siya mutabang, pwede pod nga dili. No, napod na siya right to perform or not sa mga, let's just say, kung sa to para karon ka mag-assist siguro sa paglimpyo or mag-assist siguro ka na magtabang siguro og sa mga trabaho no. Maingana bitaw mga basic nga mga buhaton no. Na siya right nga mutabang siya, napod siya right nga pwede siya mutabang. Buton naon na, diba? If you think about it, yes, na siya right nga mag-ingana. Na siya right nga unta nga magkuag ka na naunta siya right unta ka ng, he has the right to receive monetary kanang financial assistance. Yeah, na siya right. If people mura siya sa food and water ba, katong mga tao nga ganahan maminaw sa iya nya nakita nila nga ingana ra si Paul nagi kanang sila gid isa ilang kasing-kasing makaingid sila nga oy ato sa ning tagaan si Paul og mga this sa clothing siguro sa pagkaon or sa inom or even sa kwarta. Pero ang kakwan bitaw mga kapaglawom ang kanindot bitaw diri ni Paul kay some of these rights wala giniya gipangbuhat. Wala giniya pangbuhat. Naatay mga rights diri nga dili man siya sala, pero wala lang gyapon niya buhat.
Wala niya gibuhat. Kay, nga naman, para kay Paul manggod, para manggod kay Paul, kaniba mga butang kaniba mga butang, kung ako ni siyang kwaon, or ako ni siyang dayunon, ako ni siyang ipart ni siya sa akong kinabuhi, makapa-elevate pa ba gyapon ni, or maka-elevate pa ba ni siya kang Ginoong Hesus, or makatabang ba ni siya sa akong ministry, or kanang dili ba ni siya babag sa akong ministry nga na, di ba? In our time today, muna mga challenges na karon, of course, because people has needs. Of course, siguro if we can think about it, if ang mga makaigsunan dito sa time ni Paul naghatag pagkaon o water, of course dawaton siguro to niya, no? Pero ang kanindot man gud ni Paul, he was actually a tent maker. So mo siguro na in our lesson, murag wala siya gadawat og monetary assistance siguro, wala pud siya gadawat pud siguro og mga food and water, because somehow he can provide for himself. Because he was making tents and he was selling tents for para na siya'y kwarta. Na siya'y kwarta, murag kon pa iyang ginasuporta iyang kaugalingon. Wala siya nagkuaog. Pwede gid kay siya magkuaog another wife, sorry. Pwede siya magkuaog asawa para na siya accompany. Pero wala niya gibuhat. Okay, again, essential ba ni siya sa iyang ministry para kay Paul? So in our time today, we have needs, and we have the right to our needs, manggod, no? Pero let's always think about this, manggod. Kanang effect, kung naabataan ni nga mga rights, ato ba ning kwaon nga mga rights, will our ministry be effective? Or basig babag lang na siya? Lantaw ni mo si Paul magani dito, lantaw ni mo ang kinabuhi ni Paul, mura biya po siya si Moses. Si Moses, he was a prince, nahimo ra siya og shepherd, from the highest position down to the lowest one. Kay Paul, he was somehow in a position that's so high, kay nagpersecute kay siya, di ba, og mga Christians sa una. He was on the high position, murag kaila mga tao siya, but now he is a simple tent maker, or a simple disciple for Christ. Sa atong lesson na to, gani mga katunan nga, iyang ginatuyo nga mo itsura gid siya nga pobre jud kay siya, or helpless sa gipon siya kay para makaserbisyo lang gid siya bitaw. Ang una-una magud ni Paul gud during siyang time, he wants to serve God and he wants to serve the people para ma-elevate ang pangalan ni Ginoong Hesus. Nag-deny siya sa iyang self, iyang gina-disqualify iyang self sa mga mata sa tao para lang gid kang Ginoong Hesus, para mawala po na ang tawag niya nga pride. Lantawan ni mo si Paul ba yan, na murag nabi na siya sa posisyon sa una, pero lantawan siya karon, murag ginadaog-daog na lang siya sa mga tao. Kung sa ato karon, sakit kina sa imong pride ba? Murag diya ka to nga, uy, diri mo ko gikan. Dili dapat ako ang serbisyuhan. Mona kang Paul nga, kanang iyang gi-lower pagid iyang kaugalingon, iyang gi-decrease pagid iyang kaugalingon, para lang gid mo elevate si Ginoong Hesus. Are we able to do that today? Willing ba nato again, it's your right. But kung maka-assess ka sa imong rights, sa imong needs, or basi ka to imong needs kay wants ra to siya, can you say that your wants or your needs is essential to your ministry? Or is it essential to your life nga dili mo babag ang imong pagtuo kang Ginoong Hesus? That is a question for us today sa atong lesson sa Monday. Manggod. So yeah, makita nimo diri nga, if ever magani sa atong, let's try to mangita tag application ani. Kung sa ka-apostle Paul, kung willing siya nga dili siya magkuag wife, kay basig siya siguro kay anang mubabag siguro siyang ministry, or siguro kay dili guro niya makaya financially, kita pud ingana pud ta. If ever magani, let's say nga sa atong mga kabatan-unan, if nagani tay mga uyab, or natin mga uyab magani, or natin nagustuhan, onya gusto na to sila i-pursue, or gusto na to sila minyo, ato tanawon, will that
person kanang dili ba na siya mahimog babag sa imong pagtuo? Kas isa sa mga issues gid karon sa mga batanon nato kay ilang ginasacrifice ilang faith sa Ginoo para sa tao nga ilang gusto. Nayuban nga ilang ginasacrifice ang si Jesus Christ ilang kinabuhi para sa kwarta. Nayuban nga ilang ginasacrifice ang si Jesus, si Ginoong Hesus para sa trabaho. Ilang ginasacrifice si Ginoong Hesus para silang comfort. So mo ni atong makita ang Paul manggod kanang iyang gisacrifice ang comfort. Even though nga he has the right to have comfort. Iyang gisacrifice ang pagminyo. Even though he has the right to do that. Iyang gisacrifice nga kanang makadiskarte siya nga daghan siya kwarta. Enough lang yang kwarta, dili kay siya wala gyud siya nadato gyud, kay mura gyud siya pobre gyud siya tanahon gyud. Kay para iyang gisacrifice na siya para lang dili mawala yung pagtukang Ginoong Hesus. Kasi he has a mission manggod si Paul. Unya mission driven kay si Apostle Paul ani nga time. Unya murag wala ni siya sa iyang pag-una-una. But again, mga kapaglaom, wala man mo ginapugngan sa inyong mga rights ninyo dara. Pero mo ni siya ang question karon. Kana inyong bang mga rights ninyo or inyong mga needs or wants? Does it hinder our relationship with Jesus Christ? Mubabag ba na siya sa atong pagtuo kas mo gini siyang issue karon? That is why naay relationships gyud kadugayan gakaguba. Yes, naa gyud reality naa gyud gakaguba. Kay tungod kay mas giuna pa na nila ang ilang rights kaysa kang Jesus. That's why we struggle so much because atong ginauna atong kagalingon kaysa kang Ginoong Hesus. So that is why if we want a partner, let's make sure you have the right, mga kapaglaom. Kung natay partner, ato ipilion gyud nga dili mo babag. But somehow you can work together just like Apostle Peter. If kwarta man gani i-make sure nga kana imong trabaho or kana imong opportunity, somehow the mo na imong nakit-an as mission field, no? Onya kanang kwarta dili na makapablind sa imong pagtukang Ginoong Hesus. Comfortability. Just let's make sure na even though that we have it all, ato make sure nga somehow we still do the music, we still share who Jesus is to us nga natay ngani. Is it possible? Yes, it is possible, mga kapaglaom. Ang ingon na sa Bible, manggod, if we are talking in the context of being rich, ang gingon na sa Biblia kay it's difficult for them. Wala sila ningon nga kanang dili sila malangit. Ang nakaingon kay it is just difficult for them kay tungod kay dagan kay sila possessions or dagan kay sila ginatiman kaysa kang Ginoong Hesus. Muna siya. They still remember who Jesus is. Dili lang gid nila priority. Kay in the Bible dagag mga dato dara. Job, Abraham. I believe kanang Jacob also and Isaac was in their time was somehow kanang they are rich or wealthy during their time. Pero wala sila. Pero perfect ba sila? No, they were not perfect. They were not perfect, but they were still a man of God even though that they are wealthy. So it's not an issue for us dahil nga nang we can kanang if we want to be wealthy. The issue there is if you did ask that question, manggod, if I do this, if I pursue nga gusto kong mahimog wealthy, will it affect my relationship with Jesus Christ? And kampol gani. Kampol, iyang gi-give up ang tanan para kang Ginoong Hesus. And so should each and every one of us nga naglantaw diri karon. Nga dapat napod tay urgency to share the good news of salvation. Dapat mission driven gyapon ta masking unsa tong status sa kinabuhi. Dapat ingana pud ta sama kay Apostle Paul. Nga gibaliwala na lang gid iyang kagalingon. Of course, in our time today, in the time of Paul, it was somehow different. But the mission, mga kapaglaom, is still the same. Strategy may change, but the mission is still the same.
Times will change, but the mission is still the same. So mga kapaglaom, akong gina-challenge sa inyo ha. Ask that question. Will my rights not be affected sa akong relationship ni Jesus Christ? Or if I want to pursue my needs or akong wants, will it do we make sure nga dili siya ma-affect sa atong relationship or sa atong mission nga i-spread ang good news about kay Jesus Christ? Mga kapaglaom, ako mong invite nga magtuon ta sa atong leksyon for this week. We know that napataytak na sa pagtuon sa sunod nga semana, but I do encourage you to be with us sa atong leksyon karon, no? And if you have questions, mga kapaglaom, if you namoy dugang sa akong gipangingon, please do comment, no? Or please do text us, no? Para ato na siya ma-discuss. And if you want to discuss sa atong leksyon, we can do it, mga kapaglaom. Let's just discuss it first so that ato siya ma-settle siya. Kaya para somehow, if you're alone, if you want to discuss, we can discuss it with you here at Hope Channel South. Thank you so much, mga kapaglaom. Before ta mag-end, mag-pray sa ta. Our dear God, Heavenly Father, thank you so much for being with us in our discussion for our lesson this week, for Sunday, for the introduction for Sunday and for Monday. May it be, dear Father, that our discussions, dear Lord, will be retained in our hearts and our minds. Help us, dear Father, to apply it, dear Father, because this is a daily reminder for each and every one of us to not be judgmental, to show compassion, to show love, and to be able to decipher or to think, dear Father, if whatever choices that we do, if it hinders our relationship, our mission towards you. Help us, dear Father, to walk with you each and every day of our lives, no matter who we are, what age we are, dear Lord, because we need that every day. We need you every day, dear Father. So I pray, like what Paul is needing, I pray that we have that same spirit of him. Thank you so much, dear Father, for hearing and answering all of our prayers. Until next time, forgive us from all of our sins. In Jesus' name we pray. Amen.